lang ka. Bulgar gini mo kabuang karon. Lagi mo tutuan ng tumboy ba? Kaya wala man klaro. Sos, imo pastor, ragkis, pamangani ta. Yati ka tumboy ka inyo kung daw ba? Sos, ay na pastor. Na! Hay, sa panahon karon ang mga batanon wa na mao. Mas daghan pag time sa cellphone ka sa kinahitasan. Ako pa nila, musabay sila sa kuha. Kaya para makabalo sila ug unsa ang tama ug mali. Na po ni pastor nga piki oh. Takur bang ulo nang Spartan pa jud. Hugap jugay kuko. Dili ako ganahan mo lantaw anak niya. Piling limpyo kay ba? Awon ko na imong mga lihok ron. Ang bag-o na yung taon mo mga igsuon ko. Tanawa ra. Sibiyag pangangkunog insuon. Puyo ay nagsaba-saba nakanggasara diya. Kanay, baktor ka. Patay na. Wala na, patay na. Patay na. Ha! Naana po ni pastor, oh. Saba-saba gyud sa dalan ni buangan ni. Uy, igsuon ko. Mayong adlaw diha. Ay kog ing nag-igsoon, no? Imong naong perting layo ra sa kuha. Ay dili sa ingon na ingana. Nako ipaabot sa imuha na maayo na pulong ba. Sos, naana po nang pulong-pulong nimo. Para rapod ni sa mga kabatanunan para mabag-o mo. Hala, tama bitaw no. Nakasigar kog email ba? Huna-huna adyo pag-ayo ug unsa ra taaning kalibutan na. Hala no. May pagmukoy bitaw ko kay para mabag-o na lang pud ko. Muna gusto na ko iingon sa inyo. Unsa pa magpaabot mo? Tara, sabay ko. Di pastor. Mintag mahal ang kilo sa lubi nga kinawat ron bike para makakwarta na pugkuan ni ba. Uy, igsuon ko. Yati na anak ko ni pastor nga way pulos o. Unsa igsoon? Kalayo ra na tugnaw niya may igsoon ka sa kuha. Undangin na nimong trabaho. Bitaw brother. Sundog sa amo oh. Nangato na pod mong kamot. Hilig jud kag pangawat no. Mo maning lubi, natagak dito ba ako rang gikuha. Sas oy ay nasig balibad dira. Kay kabalo na ko sa mong baho. Kaya ang listahan sa barangay na puno ra jud nimo. Paghilom dira oy. Karon dagay ko nangawat. Bisan pagkaroon na mo gibuhat sa ngalan ng nangawat ka og lubi. Makasasala kay na. May pagbukuyo ka sa mua para malandagan na imuhang kasing-kasing. Bitaw brother. Ikaw kuluta ka, tutsar kay ka. Bitaw no. Tama bitaw ingon ni pastor no. Malamdagan akong kasing-kasing ba. Unsa man among ginahuna dira? Sabay na diri. Sige oy, musabay na lang ko. Sabay na diri. Kaan po ni pastor oh. Nagalgal po ni iyang kabuang ba? Karon lang ka. Bulgar gini mo kabuang karon. Hoy tuboy, iyaman mo ni pastor sa una no. Kinsa man na, babe? Di ajud bata uy. Ami kiliktang dunggan ba? Unsa uyab ni pastor? Pataka ramang ka. Ay na tuboy. Itug ka na lagi para madelita. Ngi, nanguyab day kag pastor sa una, babe. Kalain pud nimo oy. Ay totoo ng bata. Kabalungoy buot na. Uy, babe. Abi man ako ray mo gihigugma. Duha maday mo ni pastor. Dira na ka oy. Ay klaro, babe. Babe. Yati jud kang itana ka ba? Unsa malinatan? Ani oh, akit alas si pastor. Ang galgal siyang kabuang. Tugan to iyang baho sa una be. Ora man natan. Imo jud kong gipahamak. Tara ta. Kamong mga igsuon ko pagbago na mo. Bitaw mga brother. Kamong mga igsuon ko pagbago na mo. Bitaw mga brother. Sura tuboy, adto ara yun. Jara katan. Hoy pastor! Nakalimot ka sa kuha. Ay babe, ay tumboy, unsa man? Ay mugtuan na. Utro po na makasala. Uyab mi ana sa una ni pastor. Ay magtutuwa na. Pre, uyab na sila sa ulo niya, piling limpyo kayo. Nagilangan-langan na ta sa trabaho ba? Tuman pre, wa man din ni klaro pre. Ay lagi magtutuwa ng tumboy ba? Kaya wa man klaro. Sos, imo pastor, ragkis, pamangani ta. Yati ka tumboy ka inyo kung daw ba? Sos, ay na pastor. Na! Ay lagi ba? Ay lagi. Tagam ni mong pastura ka. Utik ba? Utik ko ha.